Onset of listed generic name of Viagens. If symptoms persist, consult your doctor. Ang paborito mong apps galing sa Meta. Stay updated with friends on Facebook from Meta. Be creative on Instagram from Meta. Stay connected saan ka man sa Messenger from Meta. Ang paborito mong apps galing sa Meta. Magic galing sa'yo. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac, adunay germ knockout action, kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mayong adlaw, ako si Regina Aguilar, area manager sa usang kailatong hotel sa Mactan, Cebu. Problema jud na ako sa una ang taas ng level sa akong kolesterol. Nag-remove na ako ang may tungod sa MSP capsule, low sodium cholesterol o fat-free. Gisuwayan na ako og hangtod karon na mahimo na nako siyang daily routine. Gisubayan na ako og exercise ug tamang pagkaon, MX3. Dili ko believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Usa ka ba nga mag-uuma sa humay? Gusto ba nimong mutaas pa ang imong abot kung mahibala ng benepisyo hatod sa bagong makinarya o teknolohiya sa pag-uma? Mao ka na ang hatod sa programang Radyo Eskwela, ang at-ani sa tamang makinarya. Kada Miyerkules ug Sabado, alas 5:30 sa buntag, tutok na. Kauban ng inyong radyoman, Aida Campos. Dili lang sa inyong paboritong RMN stations nationwide. Kauban ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ahensya sa Department of Agriculture. Maghaguros na ang mag-uuma sa saktong makinarya. Basta makinaryang RCEF, libre. Para sa dugang kasayuran, pag-text lang sa PhilMac text line na 215-818-60 para sa Globe ug DM ug 225-651-860 para sa Smart, TNT ug Sun. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gipahayag ni San Pablo, usa sa mga haligi sa Kristohanong pagtuo, sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 14, hangtod sa 17. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini. O giwagtang niya ang tanan. Pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bag-ong bulan, o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan, mao si Kristo. Ang katumanan, mao si Kristo.
maayong balaanong pagsaulog sa Kristong Hari, no? Focus taron sa Kristong Hari. Kay kini diri man gyud nanukad ang atong pagtuong Kristohanon. Ug inline sa ato yung topiko nga wa pa nato gihuman, ato yung ipadayon, no, ang pagpabarog, no, sa pagpasabot labi na gyud sa atong mga igsuong Sabadista nga ang bag-ong kasabutan lahi gayud sa daan, no? Kanunay na akong gibalik-balik ang premise sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod 32 nga ang Dios sa langit magahimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi ang bag-ong kasabutan, magdahom o mag-expect gyud tag mga kausaban. Ug ang maong mga kausaban ato nang gibalik-balik, dili na sabton nga gilapas ang balaod sa Dios, kundili pagasabton kini nga gituman hinuon o fulfillment of the law. Mao bitaw ang katekismo sa simbahang Katoliko, no, kanang CCC nga libro na among kunyana. Giingon nga sama niya ng Sabat. Ang Sabat yun sa daang kasabutan matunong yun nag-Saturday kung 7th day of the week. Maunay gihiusahan sa mga Hudeo o gani pag-abot sa bag-ong kasabutan, wala man na hingpit yun nga mawala. Bisan pa magani karon ang mga tao nga nagpadayon paghapon sa relihiyong Hudeismo, Saturday o Sabado, 7th day of the week manghapon ng ilang gihiusahan. No? Pero matud pas katekismo, ang adlaw sa pagkabanhaw nga gitawag ni San Juan og adlaw sa Ginoo, no, mura pug Sabat. Actually, nganong murag Sabat tungod kay mao man ni ang Christian Sabat gyud kung ayuho na tug sabot ang Biblia, no? Ang kinatibukan, no, dili ang bahin lang, no? Christian Sabat ang adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw, no? Sa pinadayag 1:10 gahisgot si San Juan nga nadiha kuno siya sa espiritu o sa exegesis, nagasimba kuno siya diha sa adlaw sa Ginoo. Ang atong mga igsong Sabadista mo ingon nga Saturday kuno na. Pero matod ni Obispo Ignacio, ang disipulo ni San Juan, dili na Saturday, kundi adlaw na sa pagkabanhaw. Mo nang diha ko mo rely yun. Mao na nga kung na Domingo na ang atong espesyal nga adlaw, tungod kay mo po nagipili ni Kristo nga mahimong espesyal kung tanaw na to ang Biblia. Nganong moingon tang espesyal ang adlaw Domingo sa Kristyanismo, tungod kay matud ni San Pablo, kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Mao na nga nahinumdum ko sa akong higala nga doon na siya gikutlo nga reference sa Kasabadista nga ang mga protestante kuno ni sunod lang kuno sa mando sa simbahang Katoliko nga kanang Domingo. Ako niingon ko tinuod na, pero ang pagsunod kana bang dunay basbas sa langit. Kay kung ingno nato nga balaod lang nas tao, no? Tungod kay gidesisyonan sa mga obispo nga diha natas adlaw sa pagkabanhaw. Oh. Now, timan-an nga ang mga otoridad gitagaan og gahom niya ng binding and loosing gahom na sa Dios nga gi-share pod sa Dios ngadto sa iyang iglesia, no? Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kung atong sabton na mga pulong sa Ginoo diya sa Mateo 18:18, naa di ay desisyon sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Mao ni akong kanunay ginakong gihingusgan. Dili tanang balaod sa tao, dili tanang desisyon sa tao magpabili ng desisyon sa tao. Na ay desisyon sa tao nga mahimo ng balaod sa Dios, asa mabasa, asa masabot.
Mateo 18:18. Ang matuod nga iglesia, akong iklaro, ang matuod nga iglesia, ang mga otoridad niini gitagaan og gahom nga sama sa Dios, kanang binding and loosing, no? Kanang pagdili og pagtugot. Unsa man ang pagdili og pagtugot, di ba gahom na sa Dios? Ang pagdili mao nang muhatag siyang balaod nga mao ni gidili, ang ang pagtugot mo nang mayon siya mao ni buhata. Binding and loosing. Iyan ang gishare nga gahom ngadto sa iyang simbahan. Mateo 18:18. Ang inyong idili diresyota, idili sa langit ang inyong itugot. Unang nagkupot niya na nga otoridad ang mga apostol. Pero kung moingon po ang uban mga apostol wa berita, so ilabot ng mga obispo. Now, nalimot siguro ta nga ang authority sa mga apostol mapanunod, mapasa na sa mga sumusunod nga legitimate para sa anang katigayunan sa ginikanan. Mapanunod na sa anak, di ba? Ang iyang katigayunan kay ang anak legitimate man gyud nga manununod, no, sa katigayunan sa ginikanan. Unya, history will show us bishops of the Roman Catholic Church mao gyud ang original gyud, no, nga nakasunod sa authority sa mga apostol, sunaan nila ng authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Now, history will show pinagi sa Christian tradition nga dili pud tanan nasulat sa Biblia, no? Giingon nga sa tradisyon nato mga Kristohanon na apil gyud ng pagbalhin na gyud sa solemnidad sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. So kanang kadtong desisyon sa Council of Laodicea, hindi mo ko makalimot aning Council of Laodicea. Dili ko makalimot aning Council of Laodicea, no, dili lamang kay gihisgutan ng Laodicea sa Biblia nga naa gyud mga nahimong Kristohanon diha, no. Dili lang kay kana. Di ko malimot anang Council of Laodicea o Laodicea kay gikutlo ni sa akong higalang Adventist sa among debate nga Iglesia Katolika ang desisyon kana, tinuod bitaw na. Pero bisan desisyon na sa Iglesia Katolika, may basbas na sa langit, so mahimo ng balaod sa Dios. Ang premise, Mateo 18:18, ang inyong idili diresyota, idili sa langit ang inyong itugot. So balikon ko sa pag-ingon, kung dunay mo ingon nga, oy mga apostoles raman ng gahoma berita, so may labot mga obispo. Now, ang rule sa manununod atong i-apply. Asa man day mapanunod ang authority sa mga apostol? Kung mabakanti ang ilang katungdanan, siyempre ang musunod. Nga sa ako nang giingon mga obispo. So kadtong Council of Jerusalem, kung mutuotan ni adto kay council man to sa mga apostol, lideres, mga otoridad sa iglesyang gitukod ni Kristo, so mo nang mutuot atong Council of Jerusalem. Ug unsa tong mga desisyon dito, no? Nga ni adto sa ilang disciplinary rule, ilang ceremonial rule, ila pagaling giapil lang dili pa muka og dugo, di ba? Mao na nga muuyon ko sa mga Sabadista niantong Council of Jerusalem sa disciplinary rule o ceremonial rule nila nga gidili pa gyud ang pagkaog dugo. Pero doon na gipang usab hinay-hinay sama atong ang hintil pwede na masakop sa gingharian unya dili na pod requirement ang circumcision sa pagpasakop sa gingharian, kundi ipasabot na kung tanaw na itong tibok Biblia, Colosas 2:11-12, niingon si San Pablo, ang circumcision of Christ, mauna ng bautismo. So kung nausub man gikan sa circumcision nga to sa baptism, dili na sabton nga giguba ang balaod sa Dios katumanon hinuna fulfillment of the law. Mao nang kana pong pag-ingon nga kung Domingo na ang atong day of worship, nga niingon ang CCC, katekismo nga libro, moingon nga kanang Sunday observance nga mulihitag adlaw Domingo, adlaw sa pagkabanaw sa atong Ginoo, mo na fulfillment of the Sabbath. Nya moingon ang mga Sabadista dili man na seventh day veritas kay kuan man na first day of the week man na, no? Now dili mahimong seventh day ang Sunday kung musugod ra gyud tag trabaho sa Domingo. Kung himuon na itong moral law ng first day of work, kung kanus ata musugod og trabaho, o nang ligid mailisdan ng 7th day nga Saturday. Pero sa balaod gud sa moral law, wala gahisgot nga kinahanglan gyud nga
ang unang adlaw sa trabaho kana rin yung first day of the week nga Sunday. Mao nang aron dili mausob ng 7th day, no? Pero sa moral law, no, napulo kasugo wala gahisgot ang Dios nga i-appeal sa moral, balaod moral ng kung kano sa ata mo sugod og trabaho. Sa ato pa ceremonial rule ang pagpili unsa tang adlaw mo sugod og trabaho. So kay ceremonial rule, so pwedeng mausab. So mao na nga kung ang gobyerno mo ingon ron nga ang first day of work Lunes na, so pwede po na himuon natong kana mo diha po ta musugod og trabaho. So kung musugod tag trabaho Lunes, unsa man ang ikapito? Saturday pa ba gihapon? No longer Saturday but Sunday. So kung ibase nato nga kung musugod tag trabaho sa Lunes, ang tinuod nga 7th day, no, kung himuon nato ng timailhan sa katawhan sa Dios sa bag-ong kasabutan, ang tinuod nga 7th day, no, sa kaatong panahon karon kung musugod tag Lunes og trabaho, mga Katoliko mo'y tinuod nga Sabadista. Kung himuon natong kung ang pagsabot nato anang 7th day kanang naglihi og 7th day, no, kung mo na itong pagsabot sa Sabadista, no, sa atong panahon karon ang tinuod nga Sabadista Katoliko. Di ba? Kaya kanang Saturday, ikaunom pa man na kung musugod tag trabaho sa Lunes. Pero may sila nga nung giusog man yung nabiritas ng first day of work. Kaya usan na siya sa pwedeng mausog. Di ba? Dili tanang balaod, dili pwedeng mausog. No? Tinuod nga ang moral law nga balaod sa Diyos, dili na mausab. Ug wa giusab sa Katoliko anang mga moral law. Kung unsa may giusab sa Katoliko nga mga balaod, ang mga balaod ra pud nga pwedeng mausab sabaan ng disciplinary law o ceremonial rule sama ng pagkaon, ceremonial rule man na. Or disciplinary. Ug unsa ilang disiplina niadto? Giisip nila pananglit ng baboy isdang wala himbis nga mahugaw, spiritually mahugaw na mo nang dili na pagkakanon sa ilang panahon, mo na ilang disciplinary rule or ceremonial rule sa ilang panahon. Pero not all laws, dili tanang balao, dili pwede mausab. Unsay laing premise na to ana. Hebrehanon 7:12, unsay giingon diha, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Oh, so sayop nang moingon ta nga dili tanang balaod dili mausab, no? Hebrehanon 7:12, gikutlo man gani po ning Eliseo Soriano. Kay si Eliseo Soriano may expert man po to ng Biblia. Pero dito lang niya nagamit ang iyang pagka-expert sa simbahan o iglesia nga tukod lang tao. No? Ang ka-expert na to sa Biblia ato untang gamiton sa tinuod nga simbahan. Kung unsa ang original church, kung unsa, no, sa history, unsa gyud ang original church, dinha na to gamiton na atong pagkamayng laki sa Biblia. Makakontra si Eliseo Soriano sa Balista, usa na sa gamiton niya Hebrehanon 7:12, no? Pero ako moingon ninyo, wala pa si Eliseo Soriano kana tukod niya iyang samahan 1980 man to nasugda niya. Wala pa si Eliseo Soriano, no, peace be upon him. Dugay na nang naa sa Biblia ang Katoliko. Kanang Hebrehanon 7:12. Kanang giingon diha nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Unsa man ang mga balaod nga pwedeng mailisan mo na diskubriho nato. Kanang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial rule na kay wa na giapil sa moral law. Di ba? So ang pagtransfer na, no? Kung desisyon na sa mga obispo, maunay usa sa mahimong desisyon sa tao nga mahimong balaod sa Dios. Gani kung ayohon yun natugtuon, kabubuton naman po ni sa Dios. No? Mura lang ba o naghatag lang og sign ang Dios ba? Unya ang tao mo'y naingon na Domingo na kay si Kristo na banaw magdomingo, so kini may atong himuong kanang espesyal ng adlaw. Adlaw sa Ginoo. Di ba? Oh. So, murag plano ra gihapon na sa Dios, murag siya ra gihapon ang gaon na, pero iya lang mura bagi pasumbingay ba pag sige direkos Domingo mabanhaw para makauna-una ning mga Kristohanon kining mga sumusunod nga mauna ni himo ang adlaw sa pagsimba. Then sa Council of Laodicea ilang desisyonan nga diha na ibalhin na ang solemnity adlaw sa pagkabanhaw na. So
asa man tag bersikulo nga mo-approve ang langit ana, kanang Mateo 18:18, ang inyong idili diri ta idili sa langit, ang inyong itugot. Pero ang mga otorisado ra pay makahimuan, dili kay bisan kinsa. Kay pareha sa atong kanang maghimo og kwarta, ang mga opisyales o mga authority raman sa Central Bank may makahimo og kwarta. Dili man bisan kinsa. So ang mga legitimate successor sa mga apostol, sila ra po pwedeng makausab-usab. Di ba? Ang mga obispo. So, katong Council of Laodicea, ako musaludo ko ato. Niya, mao ni kanunay na akong gibalik-balik na pagsugod. Ako ning hinuktok sa mga igsoon natong sa barista. Now, kung inyong nadungog si Veritas ron nga murag sarcastic siya style ron nga musulti, now, dili na ko intensyon ani nga pasakitan mo. No? Kung murag style lang yun ako. Karon, no? Style lang ako, estilo. Emphasis lang niya. Ayaw ninyo sabta nga sarcastic si Veritas kay kanang kuan. Kanang, sana wala siya igugma ninyo, no? Sabta lang ninyo, kining akong pagka-sarcastic, kung sarcastic, manggaling ko mo padayag sa kamaturan, baruganang katoliko, for emphasis lang, no? Pahimugat. Kaya kung maghinahinay lang ko sige dire, kay hinahinay, basing katulgon mo, di kay mo, namang ko'y uban, dili katulgon maminaw kung magsagit-sagit ang speaker or kanang bang sa rhetoric pa, no? No. So, pero kung sarcastic man gyud ko tinud-anay, no, ay ninyo na i-appeal, no? Pasaylo ako ana, no, si Veritas dili man perfect personally, so mahimong masayog ko diya sa pagbati. So ayaw ninyo na i-appeal. Ang mga tinuod lang dinhi, mga kamatuuran lang dinhi mo inyong i-appeal, no? So mauna, nga kanang transfer sa solemnity sa Sabat, para nako kung desisyon na sa mga obispo, mahimo nang balaod sa Dios. Premise, Mateo 18:18, gahom sa mga obispo. So kung moingon ta nga, oy mga apostol ra may naigahom sa binding and loosing, pagdili og pagtugot, wa may labot mga obispo. Now, kung dili mapasa ang authority sa mga apostol, sa mga obispo, mahimong sakto ka na. Pero kung ang authority sa mga apostol mahatag pud sa mga sumusunod, na manggalikoy ko na kanang implication ana nga mogamit kog teksto katong buhat 2:38-39. Actually gahisgot og bautismo nga ang saad kunos bautismo alang kaninyo sa tupa sa mga dagko, itong mga apostol pananglit sa una, ug sa inyong mga anak sa ato pa mapanunod sa mga sumusunod. So mo na akong premise pod. So, kung unsa ang authority sa mga apostol, natural mapasa na sa mga sumusunod, ang mga obispo. So, naa nila ang authority sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Mao nang mutuog ko atong Council of Laodicea. Nga ang atong new 7th day ron, Sunday na, ang first day of the week. Now, dili ko mulali sa kung maghisgot tag first day of the week, kanunay gyud ang Domingo. First day of the week, Domingo yun. Unya ang Saturday, kung Sabado, adlaw nga Sabado, Saturday, 7th day of the week, mao gina kanunay ra po na siyang Saturday ng 7th day of the week. Pero lahi nang moingong kag 7th day of the week o 7th day after 6 days work. Unsa may kalainan na? 7th day of the week, 7th day after 6 days work, ang 7th day of the week is specific Saturday. Pero kung moingon galitag 7th day after 6 days work, depende. Kay magdepende man ang atong 7th day kung kanus ata musugod og trabaho. Kung musugod tag trabaho Lunes, ang atong 7th day Sunday. Di ba? Unya ang moral law mao man gyud na, dili man gyud specifically 7th day of the week. Ang balaod sa moral sa napulo ka sugo kung magiskot og Sabat, igo ra man nag-ingon ang Dios. Oy, hinumdumi nga sa unom ka adlaw ni akong gihimo ang tanan og sa ikapito ni pahulay ko. Mao nang gisugo niya nga mo trabaho sa unom ka adlaw og sa ikapito pahulay. Sa ato pa ang 7th day nga moral, 7th day after 6 days work. Not necessarily or specifically 7th day of the week. So ang tinuod nga gausab sa balaod sa Dios dili mga Sabadista nga Ellen White. Dili Katoliko mo tinuod ga usab sa balaod sa Dios. Ang tinuod ga usab sa balaod sa Dios mga Sabadista nga kuan kanang by version Ellen White.
Kaya ilang mang yung ipahingusgan ba nga kanang 7th day diha, specific yun ang 7th day of the week. Mao bitaw sa debate na mo sa akong higalang Adventist, iyang gibasa tong dynamic paraphrasing translation nga sa pag-interpret tungod kay Saturday matunong ng 7th day, mao nang naay translation sa Biblia pero pila ra na kalugas nga gihubad nilang 7th day of the week diha sa Exodo 20. Pero daghang hubad sa Biblia nga ang 7th day diha dili gyud na gi-translate og 7th day of the week, giingon ra gyud na 7th day after 6 days work. So mao na moral, no? Ang pagpatunong kung kanus-an na matunong mao'y seremonyal, so pwede mausab. So dili ba di pwede mahimong 7th day ang Sunday kung Lunes na mosugod og trabaho? Yang anong pwede man na usbon biritas ng first day of work, kaya wala na ma-appeal sa balaod moral. Kaya balaod moral na may dili pwede usbon. Kaya di man po na usbon yun. Sama ng dili mangawat, dili manapaw, o sadya. O, mao na. Pero kanang pagpili, unsa nga dawat ta musugod og trabaho, ceremonial rule na. Kaya wala na specific yun diya sa moral law nga ang Sunday, first day of the week, mao yun ay kanunay nga first day of work. Di ba? So, sa Catechism 1166, gi-imply diha nga ang Lord's Day nga Sunday, gitawag pug 7th day. Nga sa akong reflection, bag-ong 7th day. Sama ras pag-ingon nga, kung dunay daang kasabutan, dunay bag-ong kasabutan. So, kung dunay daang 7th day, napoy bag-ong 7th day. Di ba? So, mao na nga, patay, uso ka minuto na lang. Di pa dyan kung kahuman ani, no? Pudayon ta sunod Domingo pohon. Kaya diri naman ta ni Kristo, so focus ta ni Kristo. Maunang kung focus ganit tag Christian teaching, focus ko sa gospel. Tanawa manudlo si Kristo sa gospel. Gibalik-balik ba nila sa ni Kristo ng ala sa Saturday gihapon, si Bidip daw kadi gihapon kanon ng baboy. Ana ingon bago diha. Basahan ninyo bisag usa ka bersikulo, agi may mabasa na, no? Sa Marcos 7 focus ta sunod Domingo pohon. Kung unsa nang fulfillment sa kosher law, dili na gyud literal nga mga hayop ang giisip nga mahugaw, kundi kadto na mga binuhatan sa tao gikan sulod, no? At ang inyo sunod Domingo pohon ang pagpadayon nato niini, okay? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Morning ya. Morning. Tatak RMN. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo.